Kining akong i-share karon mga igsoon, sa kini kapatulunan. Pagpadasig kini sa atong pagpadayon diha sa pagtuo sa atong Ginoong Kristo. Na makita sa unang Korinto kapitulo 3, kapitulo 5 mga igsoon hangtod sa bersikulo 9. Unsa man lang di ay si Apolos, unsa man si Pablo, sila mag-aalagad lamang ang matag usa gikapiyalan sa Ginoo ug buluhaton nga pinaagi kanila kamo na nagpanuo. Ako mao ang nagtanom, si Apolos mao ang nagdisibis, apan ang Dios mao ang nagpatubo. Sa ingon ni ana, ang may bili dili ang nagtanom o ang nagdisibis, kundili ang nagpatubo nga mao ang Dios lamang. Siya nga nagtanom o siya nga nagdisibis managsamara o ang matag usa magadawat sa suhol nga magaagad sa iyang pagpangabudlay. Kay kami mga masig kamagbubuhat nga iya sa Dios, kamo mao ang inuma sa Dios, ang dinalay sa Dios. Sa laygo ng Ginoo mga igsoon, ang akong i-share karon nga pagtulunan mga igsoon kining gitawag og kanang workers, kanang trabahante ba. Ang akong i-share mao kining mga magbubuhat ba, kining workers. Hallelujah. Diha usab sa Ginoo mga igsoon, gitawag kita og mga magbubuhat. Duna kitay mga buluhaton. Sama nila ni Pablo ug ni Apolos. Si Pablo mao gitawag siya og magpupugas. Si Apolos gitawag siya tigbisibis. Lahi-lahi ta og trabaho diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Hallelujah. Duna kitay gibatunan nga buluhaton. Dunay gihatag ang Dios sa matag usa kanato nga buluhaton. Dili ta managsama sad og buluhaton. Ang buluhaton ni Pablo tigtanom, ang buluhaton ni Apolos tigbisibis. Pero ang Dios mao'y nagpatubo anang tanan. Hallelujah. Ang akong pagpadasig ingon nga mga workers diha sa church mga igsoon mao ni nga mubuhat lang kita sa atong mga buluhaton. Kay kung mubuhat kita sa atong mga buluhaton sumala sa gisugo kanato sa Ginoo, iya kitang patubuon mga igsoon. Ang Dios mo'y magpatubo kanato. Mao nang hinungdan nga kung ang church gani dili gali mohimo o mubuhat sa buluhaton, makaingon ka nga sama ra sa usa ka tanom nga wala siya nitubo. Kung gusto kita nga mutubo diha sa buluhaton, diha sa atong pagtuo, nay trabaho nga gihatag sa Dios kanimo, buhata kana. Mga igsoon, buhata kana, dili ta parehas og trabaho, si pastor, si sister, si Brad Titing, ako, tanan nga mga workers sa church, dili ta parehas og buluhaton. Ang mahinungdanon nga mubuhat kita sa atong buluhaton. Og diha sa pagbuhat sa atong buluhaton, ingon dinhi nga ang Dios mo'y magpatubo kanato ug kanatong tanan. Og magdawat kita sa usara ka ganti. Kung unsay dawato ni pastor, unsay dawato nako, unsay dawato ninyo, parehas sa kita ganti nga madawat, kinabuhing dayon ra. Lahi-lahi lang kitag trabaho nga gihatag sa Ginoo. Imo makita dire, sila si Pablo ug si Apolos, lahi sila trabaho, tigtanom, tigbisibis. Ang pangutana karon, unsa may trabaho nimo sa sulod sa iglesia sa Ginoo? Trabaho sa sulod sa iglesia, trabahoa kana. Diha sa atong pagtrabaho, ang Dios mo'y magpauswag kanato. Ang Dios mo'y magpauswag. Mga magbubuhat nga iya sa Dios. Makita nato karon mas busy hinuon kita sa mga butang nga kalibutanon. Pero napasagda nato ang buluhaton nga gihatag sa Ginoo sulod sa iyang iglesia. Maong hinungdan nga wa kita mitubo hangtod karon. Kung gusto kita mutubo sa atong pagtuo, sa atong kahibalo, kinahanglan atimanon nato kung unsay gihatag sa Ginoo nga buluhaton sulod sa iyang lawas. Kay diha ni ana, kung mutrabaho ka, ipauswag ka sa Ginoo, ipatubo kita sa Ginoo. Ipatubo ka sa kahibalo, ipatubo ka sa Espiritu Santo, tanang butang ipatubo ka sa Ginoo. Aron nga mahimo kang sama sa usa ka kahoy nga mamunga ug ang bunga mapuslan diha sulod sa panimalay sa Dios mga igsoon. Mao kana ang akong pagpadasig sa atong panagtigom karon. Trabaho lang imong trabaho.
Kay pagbalik sa Ginoo, magadawat sa iyang suhol nga magaagad sa iyang pagpangabudlay. Sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58 ingon diha ang tambag ni Apostol Pablo, busa hinigugma kong mga igsuon, kinahanglan magpakalig-on kamo dili matarog sa kanunay, magbadagayaon sa buluhaton sa Ginoo, kaysa nasayra ninyo nga diha sa Ginoo ang inyong pagpangabudlay dili makawang. Ang pagpangalagad lang sa Ginoo, ang buluhaton lang sa Ginoo, sa diha nga ang tao magbudlay, maulanay dili makawang. Tanang pagbudlay nato dinis kalibutan, gapangita kitag daghang kwarta, gahakot kitag daghang kwarta, budlay tanan. Pero kanang tanan kawang na. Pero kining buluhaton nga gihatag kanato sa Ginoo, maulan kini dili makawang. Sumala sa giingon dinhi sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 58. Diha lang sa pagpangabudlay sa Ginoo dili makawang. Anong di man makawang? Kining pagpangabudlay sa Ginoo dili man ni makawang. Tungod kay ang atong suhol ani diha sa atong pagpangabudlay kinabuhi nga walay katapusan. Hallelujah. Kini mao ni ang akong pagpadasig mga igsoon, na hinaot ko nga kini nakapapukaw sa atong pagtuo sa Ginoo. Kinahanglan kita magpadayon sa mga buluhaton nga gihatag kanato sa Ginoo. May buntag sa atong tanan mga igsoon. Hallelujah. Amen.